Guys, sige nagluto dari guys. Hi guys. Sige nagluto kay ganahan ko nung siya magkuhan haling-haling. Itagaan man miglitson paksiw sa silingan. Siya may nagluto. Ay litson paksiw litson dahil ijanggi kuan. Ijanggi litson paksiw. Gabi pa man ay natag nga litson. Nang katon kag dengag na nangabuhan kay njag makaasawa kag Uy. taga-bukid. Mas maayo pa ko muhaling ni mo no. Ato kag bukid mo po dyo. Mabuhi ko. Makamauna ka. Eh, makamauna kag dengag sa abuhan. Ilbe. Be. Sakto ra. Basaon ako man di kinako ughon. Lami. Sakto ra. Karon na mo kita ni guys. Litsong unsa na? Litsong paksiw nga nay mais atong suway ag lami pa. Imbintong loto ni Gian guys. Na may mais ha kung butuan. Mura gud ni konstela ni mo mura puchiro. Lami noona. Basa-basaon kay nako ni gamay. Ikaw bala, ikaw may kusinero. Basaon ako ni gamay. Para na sabaw ba ni kabog-bahog. Puno ko mga kuan 50 ml nga tubig. Ipunan magtubig punan pud nagpati suka gamay. May lang. Para mabalan. Nga na dyan, practice ka para punpun. Huwag mamindya na ka, parehas ka ni Papa. Kamautanan, di magmahayag asawa. Surtig asawa ba? Pero adyo lamang po pang-asawag maldita. Kay kami mo ay magbugil. Ayaw po di hawak rin nung Mo gani mo ng mga asawa dyan kag magkasinabot mi. Tay. Kaya di mi magbugil. Kag maldita, magbugil ka dyan mi. Di ko makaudyon sa batasan. Patay mo? Tagasin gamay lang. Bigyan mo asin diri kinut sa raman. Lami na gi kinay mais. Mubita ko na una ka. Then ako niyalingan kit. Ako na ni pag-ugaw niya. Gansan mo pagaling, wa mo ko kita pagaling. Galing ko gako. Ligara. Luto na ng mais dani mo ang gibutang ilaw pa. Luto na. Kay og kuan og diya na tulaton kay gahi di kay siya malata kay dali ra man niubas ang Sprite sa baboy gibutan man og Sprite. Diyan ano nagtiniil man ka, wa man ka nagsanilas. Mo ko kitag chinilas. May makatinot na na. Masugsog ni mo ang tiil, mga makasugsog ra batong ipangbuga ni Papa di agapon. Pasar, pwede na mag-asawa. Niya bay. Tiluwi. Sakto ra. Taktura. Lami. Wala na ako na. Lami guys. Dili na kayo mo ubas. Gikan day ko naligo guys. Naligo ko sa pagawas na ho. Hani sarang bisiha. Galuto day siya dari sa kuan na buwan. Gapon kay nagluto man po na siya og kuan sinangag. Karon siya nang usiniro. Salamat day sa tagbalay nga naghatag na mo ng litson. Kakaan mig litson nga wada ma. Gilitson mo na, gilitson paksiw ni Gian.
Ibalhin na kasong kabo ng mingkoy. Asa na ko ni butang? Atos na kaldero na to dito nga way uling. Kung kaldirin ba? Kung kaldirin. Yeah, pwede na bitaw ka magminjo. Bitaw, eskwela jud taron kay rong naay kag maon. Asa ra nang minjo og nanay laming trabaho. Kabuta sa jud imuhang pangandoy sa magminjo. Ninyo pa kung 5 ka buok mo is problema. Oh, basta abogado na ka. Anan makasuhan mapunta ka na. Ikaw rin mo kaso si muhang kaugalingon. Dalon ako na dito magdarog kawali diri. Oh, dadag kang kawal. Dalhin. Offline man. Ala, may sanjad ag kunot. May item ng sabaw. Offline. Nung problema sa helmet nawa. Asa ka na gilapag. Bilin sa silingan. Ha guys, sige dyan kuan guys, giluto. Wow, kalami. Lidson, paksi yung anay mais. Pwede din eh. Lami. Bali na daris pikas. Unsay mong may storyas lotong giyan? Dito ta. Ngisiman. Tilwi daw pa saktura. Saktura ngayon mama. Sakto raman, lami man. Luto na mi guys. Nadaring kaldero ni mama kaya kuan man eh. Nabutan. Hi guys. May gusto guys. Gusto to guys. Happy Sunday! Happy Sunday sa tanan diha. Nanigod to na asa ra mas mother. Yes, again. Asa di ay? Naglaag? Majo, ay naglaag. Karong Sige rin tikong-kong diya mag... arong may street na isang tuhod, di lakaw-lakaw. Tuhod, Sige lang, may wala na tuhod. sipon. Gusto kitang... Gusto na guys. Nami ra ba gilotong giyang sudan? Setid na kumukaon. Ha? Excited kang kaon? Setid kumukaon siyang giloto. Yawan ni mo. Excited yun. Nga guys, Pero no kita na. nagilotong giyan. Ano naman yun to na ta, si Lola, giapa ay Yawan, karon pa ko nagimaisan boy. si Mama, giapas ni Giyan, ginaglaag. Kaya, sakto may pa yung maginana ka. Muna sakto nga, maglaglaag ka kay rong kuha na imong tuhod. Dili lang sa iyo mga sakop ba? Yan ang kilag yun. Hindi, harapod sa likod, Ay lang, susuroy ka. ay lang pang maritis kayo mo. Maingod to, di ba nga, guys? One tagad. Maingod to. Bawon, guys. Naglaag-laag pa, guys. Para matuyo din to. Giapas siyang apo. Naglaag nga naman, sakto, masuroy-suroy ka maba. Oh, kanin mo pala ito sa ulo. Nilitsun paksi mo, Nagkaon na kong panit ganihan. Gamay ra. Ha? Pangpawala sa kon ba? Takto tingnan ito doon. Murag. Matay. Ito, kanin mo to, doon. kaon kay sakitan, gyapon ka. Ay, mga di mo nila. Ah, gamay. Sabi mo nila. Hindi naging makalakaw. At ikaw pag ganyan ang ugutan. Mais. Kaon ko gamay. Sabi ma? Ha? Lami din? Tilaw lagi gamay, ro makatila. Ano sa nini mo? Paksiw. Giyan ra ba nagluto dani? Ibak siya nini mo? Humuk ka ras baboy lang. Lami ra ba? Humuk yung baboy. Dito na guys. Maniud to ta, guys. Magsulat tag. Utan nga kamunggay bas, oy. Kaon paksi gamay ro maka. Kaon sa karni sahay. Pwede man din butag mais. Amin no na mais. Mugda kang adobo. Nalami ang mais lang busang adobo. Ano ta? Mula gaya magbinot ana dyan mga demonyo pakanon dyan. Sahay naman. Kung gyapon sakita mo, sakit man kaya pasakito na lang. Giapas ni diyang lula naglaag, kaglut magmaminjil.
Gusto na. Paglit mo makuya, bidyang lola dito. Muna ito sa pata dito pata. May momento siya, basta maglaag po. Sige. Liwat siya kasi mong lulugi. Mahalin para ba na? Sama ni baligya o kuan. Water. Hindi kong sugot, bakit? Baligya. Saksa akong humay. Hindi sa sugot, ibaligya. Baboy baligya. Magminjis mo lagi. Ba't ka? Mali pa yan nun siya. Ah, Mga sa malipay isa. klaro. May problema man, sagot nila sila. Basta, Mali pag magminyo, di na mga ibugas. Pag magminyo, may ibugas sila. Hanggang Pahuwa. gyapon kay Luoy ba? Ah! Naku ba? Sugod pa na sila gilang bagong pamilya. Uy, Hinanapay pampuhunan. Punan. Stroller. Ito yung friend. Ano? Pamata? Mamurang ako. Balang pagkangan ba? Ano mo kita napamanggani sa Biblia ng anak isinta na kapte? Bilagrohan dahil. Ito itsuri lula nung mag-ingana na edad ba mabdos na Ay, kung bulusan ninyo, may lang. Kumpang ka pa, nagmuntis ka pa, pagkaulaw lang. Pila edad din mo nagmabdos kang lula ay mama ay papala. Kung anak ko, tayo pa. Ay, bata pa di ka? Ato? Mga anak pa na ba? Sa bata pa ng anak. Grabe, kuto bro magit 50 ang edad ng Kung tingpa ito, anak. sa mga inana ba, madto pagsinta kayo magpapinatal. Bakit mo nice? Pagkaulaw lang sa tingali doon. Mingon din siguro, mingon siguro ang tibukwan. Kakaiba talaga to. Hindi nga, himala. Himala. Napa siya sa Bible. Grabe naman. Nga nagkamilagro. Nga, kuha na siya, tiguang na siya, nagkaanak pa. Mais pa ko. Hindi mo itong mais. Lami, man ang mais bay. Nilami ang mais bay. Ano ko? Napamandit ko. Tara, bagang Kanang nahumol ba? Nahumol sa sabaw sa dubo kilami. Patapas Pag likod. hinuti yung doka bak gihimal mo, Usara. Usara ang gibay ba? Wakaw. ang isa diyan. Ano dito ah? Makaw. Di mais man nagibutang ko ng sudan. Ang ilugay na. Mukon. Bagyan? Bakit mo dyan, kaya dari mamang kuha. Uy, klaro Pakawa ni. raman mo, hindi. Uy, klaro ni. Basta si Mingko, niambak ko si Mingko sa taas oh. Nagadango sa kap... Bagoy, klaro ni. May padigidagan ako maisa nila mi. Ang ganan ko Pwede sa... pa mo na butangan no? Mati na. Kato gigay na kay nidungan siya sa kulo ba? Nihumok pa siya sa mut. Ambak ko si Mingko, nataranta pa si Mingko. Pakawa raman mo, hindi ilad mo mais. Matrending dyan ka mama, Majessica Soho. Imbestigahan. Anong naburos pa nga, 76 na edad. Diyan menopause na. Kaulaw. Hindi na rin magbahala. Kaulaw lang. Si Lola El, nagbuntis pa. Linda. Ang iyang anak Pakaulaw. nga, 30, ang iyang anak nga 40 anyos na manguran pa. Kaulaw lang Hindi na. posible. Yun na ba yun nasa Biblia? Nabito na. Gulang na kayo ng anak. Magbuta ginoo. Nanganak man ganito si Maria na walay bana. Ko na lang sa ginoo. Ay kuya, okay pag Maria diya. Abinog si Maria diya. Abinog si Maria diya. Ano din yung anak? Maria ka na. Silingan doon yung idibot doon. Maria dia. Sabi ganito, gili ha. Dapat yung tagbirhin ko yung Maria. So, na di anak to. Hindi mo niya damay si Maria. Kuya, walang trip eh. Kapag may mo na. Napang. Mais. Dito. Ay, dili ka tong. Wala. Dili ka na. Katong nahumol ba lamig. Ano Ganahan mo ko. lagi mais diyang pinalitan? Na, tanawa na hul. Nakatawa ko na niya. Nakong kinakinggitar sa tagsag lubo. Nagtagin yung gana. Dami na magapangit. Naana oy, tanawa ya pinakan murag pinakag vampira. Na diri ni hawan din diri ra murag diri ra ni dulot.
Gilang. Kutob ra sa magyan sa yang kuan ko ngipon. Murag gagag ligid og traktor ba diri ra ni subayan to nga na wala. Loy naman na. Kamu ko naway paglalim ba? Lagi. Tisuan ba ito dili ko siya. Kumanya. Talang igasto sa postiso. Igasto na lang ng balay. Igasto sa pustiso ipuhunan sa tindahan. ay na ko iladala. Ay na, di na ko mailad. Asa gas lagi? Puhunan siya tindahan nung niya ha. Nangurot na di ginya, Natay mais? Di magniya gutog panihapon ba? Ano diet? Baboy raman di mo kung pares sa ano. Kano sa mulas na ginamok soft drinks? Puro ba na ko na mantika ipa. Uy, kano sa mulas na ginamok soft drinks? Dugay na. Dali na ang di ang ganda ng Sprite. Di pa ubasa na. Ah. Mo din ang humok di ay. Eh wala man ako nagisag mantika. Ag kato ang iyang panit mo akong gihilis man mo yung gimong mantika niya. Suway, basta na yung panit og baboy. Paka ano titing dai. Mura mag supon. Taktak niya. Ngak-ngak tapos mama ko sa gawinipan. O makatawa ko niya magkaon kay binagsaon niya gana. Bito kung giyon niya abtan siya sa katuig kinaon na. Sa man pa. Taon. Wala gidudok dia. Lamit. Gasa. Ag sabaw. Iyo mais do di na so do. Una ang tamang gutuman ko ay kaam ko. Matakamot ka. Kana man do ay mga panpan. Linguan naman. Palagi ba? Gym town niya pa. Hindi mo ng tubig. Gym town niya. Ano ta? Sabay lang ta kausagod mag-chase ra ba ko ni spati ko kay mag-add ko buhit. Abi ba na. Ano ka? Di ba? Taman. Sige pa. Gilubo lang maginay mo na. Uno pareha sila maglulag yun. Tanawa siya. Maglulag. Ay maglulag. Muloy gululag iya siguro suway gaon ba? Hindi siya kadot. Yan lang binagsaon. Yung kung tanong, iya nga naon ba yung naon? Tanong niya, murag di siya kadot, yan lang tagsaon niya kaon, kuyaw. Okay ni mais. Balag dagan tagkan basta mais. Taso, grab, taso ba nagbaysaw? Tapos kinibig ka rin. Di ba calories? Nagido-do diya, oy. Tunga sa ha. Oh, nakaon. Putla na ako. Putla! Timo sana eh, timo na niya. Ano may Napaman dito. kamuti oh. Kana, gut mo, di ka gut mo, Sharo. Dahil ng kayo eh. Sama di sa pagay. Kubi, so minsan nakabali, mura mag-way kusog. O ka na, yatag na nila. Ay, oh, Hindi na ko. ay, timo na. Kita nga di sa Ito pagay. bitang ka mo. Ako ang takloban. Yan, no? Timo-timo jutay. Gamay raman. Nagpalabi. Nagpalabi kasi rin nagpalabi. Bro, gumirot pungaro kong kini. Ako makainom soft drink, hira. Hindi ko mahilig yan. Ganahan. Undan ako. Basta di junk foods pa ni undan eh kung kag junk food. Very good. May namusok Ano gusto na ko nimo? Karon pura ka dungog ka. Sure na? Ha? Ano bitaw? Nakaswe ka to nagsuot og diet ba din. Gitanaw katong nasa likod sa junk food si banay nakabutang nutrition packs. Gitanaw nako. Kasi sa. Ag Martes ug mukaon ka tong Martes katong dako. Ug mukaon Pila? ka. Ug mukaon ka to ang calories niya kay 600 kapin. Then kana 600 calories mura na kag nikaon na nagpamaw pa to. Oh. Musikag kao na to mo di tubo kag bilbil pertin dagana. Ito, nakasaon na, di ba? Ingon ako nimo ay, mahilig siya na, kay mag-gym ko. Karon, to na ka. So kay Ah. useless kayo. Hilula ng puto na to, hilula nimo. Nagahi kay ni. Tapos gusto ko. Matawa. Tuwang-tuwa sa ginang gahi siya. Diba? Ah, Gahi kayo. May kay nga na ni undan no. Ano ni dahil man ko? Pabasahan na siya yung mga bawal-bawal. Yung daw naman siya biskuit good ko yo, sikog biskuit kay maka kuan ra ba na. Maka sabot ta mga tamis, maka diabetes. Yung dangan na tangan-tanan ni mama. Kung gano'n na, Biskuit, kanina lang. Ingana mo yung kikiti mo. Kana. Putyo lang. Samot. Samot. Ay di. Ayaw ba? Pwede ra. Uy nga ba to si Jen nama? Uy, kung siya magpabiko kuno siya ang Jen. O ka na. Oh. Ano yung nag-consip ah? Kaya, lami kuno kay ikaw. Tuloy ra kung to pagbiko man. O balong biko bay. Dali ra ma'am. Kudkod kag lubi, maglatik ka. Dengag kag pilit.
Alam mo ang dali sa biko? Kabaw mo? Mukhaon na dyan. Ang pinakadali sabi ko kanang mukhaon na lamang ka kay grabing lisura mo. Patudlo ko yung umita ba kuan. Ganan ko makatugtog carbonara palisod ba na? Cream man ano? Cream na di ba? Kabon mo kong spaghetti carbonara na ko. Hindi ka bunara do. Kuan, kabantay ka spaghetti nga puti ag sauce. Kita ka gingana, muli carbonara. Kanang nakita ko sa Jollibee. Dok. Social, dalibi pa dyan nakita niya, oh. Carbonara, lami. Lami ra ba na? Katong taon nagpadadaan mi di na sa kwarta nga kami diyan nang adto mi dito sa Jollibee. Dito. Ngaon mi. Dong no? Dong kita? Itong syudad. Iyahay, kinabuhin niyo dahil. Mumoy kog ta kay mga on mit chowking ako'y order igabot na sa plato bahigon rin no ng mga utan bay pansit rebellion kaya wa lagi agamon tapad lamisa siktan ano gibahig man lagi di ba sa pansit sa chowking naman yung mga pasayan mga utan yan ay bahig tanan panangtangon niya yang ibilin pansit ra paitay noon Pansit ra may jang kanon. Naparero. Basta maning ko. Ay, green colored. Salamat sa Lord. Kanya busog. Sa panunto. Manamig paniud to guys. liga ni gilayan ko Thank you guys sa pagtanaw. Nabusog ko sa mais. Gamay rin akong gikang kanon. Nabusog na ko sa mais. boys ko nabusog paman gamerang kanon Maninindot kanon ba? Maninindot yung timo mo ginanaw. Mais. Mais kamuti. Nya asa man ta magmaister ni? Mahal man. Ang tol. Ibilat niya. Ibilat niya ni. Alit mo daan ni Maria. Tama na. di siya kabalo la Unsa man nagduko? muri gidangatan ana na magud na oh Ha? Nagduko man. ana Aw, ana ra di. Ako mo natubang lagi. Mo siya kasabot pagkatumbawa na siya kasabot ang saon niya mo gidaga. Ala halaga nagduko naman. Bisan sana kung giwi kay duko man gyapon. Inom na tubig ha. Inom mo na tubig eh. Ha, tikot ko. Hindi yan din pagabi ko. Uy saging pa magsuway ko. Magsuway ko atong protein shake pa niya. Maya ko ipanihapon di mo ko kanon. Sa Kuyog ka man dyan gay. Uy ganita. Season lang gud. Ay pa, bayad 100 sa Kasimana. 100 ra lagi. 100 lagi sa Kasimana Street. sa kasi man naman andin. Oh. 40 ang adlaw. Pero kung magpamanti ka 100 kay mura gipanghatag nila ilang G. Di ilan na inana kay pardaghan mo. 100 sa Kasimana pero pamanti ka 400 sakto pat Kasimana sa kabulan. Pamanti niya sabay tabak yung mag-cheese ko. Kuan man 400 man ang buwan. Supat man kasi mana. Ang gani, 100. Pero kung mag-inadlaw ka, Inadlaw ka 40. Mahal kay 40. May pa sinima na. Sinimana. Sinimanan na lang ka kay Sa makatipid. gatos ra. Ha, ilan na po kung isultulan ha. Imo tapato nga taba. Protein shake. Uy, mais lagi yung taba. Mais. Ay, mais, saging. Ayan sa magkano yung bati mo Sa akin saging. kang ginanglago sa ba? Nindot to may saging. Saging mo ibutang ko na. O kuan, peanut butter, ibutang lang peanut butter. Ayaw, peanut butter. Ay, pambot ba na? Bati. Unsa? Soy? Mayonnaise? Ay, bati. Kuan mana, good sa ganito ibutang mana. Ay ka ng saging, quarter, Milo. Matutag sayo kay Yan at ang mga padung, kuan ba, mga 4 la 5, maligo pa man ko. bati yun ang inahan ng oras kayo, mga asdo. Ganahan ito. Nindot ng gitara kaya makabuilo. Ang pag-irop.